ano. Asa? Kapag dahil ka? Kapag kumahan. Kaya kami magod una na gawa ni ate. Kini imuhang tulo tayo. May naman ako kay dilibong ka. Ako araw pinalag na bro. Mga habwa na ako. Sige, ano sa ninyo? Pag hinasa mo. Hinay, kuya ko, pati nyo nag-training. Ino mag-pro. Isa naman sa pinagalang tanaw sa puno. Tanaw sa mo diri kadiyat. So, ang kaning dry o ang liquid, inyo na siya isagol. Ang inyong gamiton kani. Ang kaning dry o liquid, bawal siya ma-overmix. Nga naman, magbasa siya, di na siya maporma, iniglunod na to dito. Ha? Dili yun siya i-mix o maayo ka, di na siya maporma. Dili na siya mag-need. Dili na siya need. Makabantay mo anang binangkal sa bikiri gahi. Ginid man na nila. Wala na siya inid. Hindi siya inid. Ato na siyang pumahon. Dayon, ang kanang binangkal sa bikiri, lahang binangkal. Atong binangkal, muliki ra na siyag, iyaha. Anak ra jud ha, dili siya i-overmix. Kaya ano, ang sugar mahilis mo basa, butang dito, di na siya mo. Di na siyang purma. Inyuhang bason. Bason ninyo inyuhang kamot. Anak, dapat dili siya magtulo-tulo diri. Ang size sa inyuhang kuan is 1 tablespoon. Na, inyo siyang kuhaon, formahon og circle. Ana, lohit na na. Dapat buhit man siya kay mapaig. Luto ang babaw, ilaw. Dayon, nagforma na po og circle. Matay na pats. Muna. Patay noon. Siya, muluto na siya, mabuak, golden brown, mining luto na siya. Sige, kami na. Sige, kamo ani. So baso lang kamo. Alam mo, usa ra man siya. Mulutaw ra nag-iyang. Di ako nang ha? Paligya binangkal. Di na mo palit sa Julius. Hindi na bungkag na dito. Bukara na. Ibuak na oh. Kani ba na bungkag siya na. Ni bilangkad man. Split lagi na. Basa Di gina ako kay dako. Ako kay cute. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Pero na pa sa lalo man oh. Nama ba sa lalo? So mo lutaw ra sa si babaw mo. Mayon di siya. Di pwede siya 1/2 siguro or 3/4. Kumabi ka na. Mo mag-make up. Binalikan mo. Naning ligi na oh. Te, init na natin na awat eh. Ito slog ka mo. Init na. Sige, ihulog na lang inyo ha kay Kuan. Uy, ang atong pila ka minuto na katuhang Kuan. Pila ka kuwang na ako. Ay, wala pa siya tina. Ilan na may ura? Pagliki. Ito nga paningani kasi nang dapat. Mas lutan na ito nga. Kung mapikot siya, ayaw na ninyo galabti. Kaya niglunod na to, anak, wala naman sa nagbalik. Sige, 30 grams. Kamo na may 30.
Dari lang ko dapit. Dara-dara. Pilit siya. Dapat naman siya rack, pulling rack. Sticker ka. Wala mo diba? Mas nindot na siya sticking ano, uglanay pud kay siya. Wala na siya. Mula na isa siya. Sa mo ko. Drip. Mirado na dyan. Sayang po. Okay. Sige. Sige. Kasoy. Kamu na pud oh. Katong kuha na lang, katong Mapaha. Sige. kuha na po, lahin na po. Nod. Totong rose sprinkles. Pag magkakatulan. Want to taste kaning do. Mauman jud ang lami ang do. Kay kani mga toppings ninyo is given sweets. So I have to taste the dough. Siya'y tagiya. Siya may tagiya dire. So nice kayo guys sa mong gihimong donut. Kato sa may kwarta. Dili kinamuton ha, kay nara bay uban. Kuhiton. Kinamuton na naon pagkuha. Dili ha, ana siya. Okay, banin na. Kani insay mada ko an kani siya kanang steak. Suwa ka chicken. Balik 20 na ito imuha nga kanon sa upat na ang palit. At 5. Wala. Aka na okay ra. Okay, daghan pud ana. Takdan ako sa inyong aksyon. Actually, wala jud ni palaman. Di man ko magpalaman og ani. Pwede ba pa kuno mamulay palaman ng ulo? Okay kayo. Pwede na gulay kalaman. Okay kayo, wala ra ni problema. Mo nay palaman ako tumaon. Kanang naamoy ko an. Kutsara. Alam dito ko siya na. Ngayon gyapon ha parehas sa may munggo flavor. Kaya sa Shapoy. Oh, nag-dusting na dito, ma'am. Kay pilit man yung ensaymada. So, dapat mag-dusting ka na. Ayaw lang kayo daghan ng pulbos niya. Okay, tugtuyok mo na siya. Na. Tagay ko rolling pin. Rolling pin bra. Sa kabo. Ay magamit na sa rolling pin di ay. Magadi na sa rolling pin. Cook. Lagi. Ano? Kapuha, no? Okay, ano siya? Ito ko nag-flour po ng rolling pin. Puti ba na yan ang ensaymada? Uy, Buto nga ni mga anak ng flavor. Puti ko ay ni. Kay putos man siya diha. Di po, ibundok dito siya pwede lagi i-start lang, ipahid. Ayaw, ba't di? Barata po
sa kuwan na. Kapalit pa yung butang kung kuan ani oy. Okay. Nagtipid ka. Gidagin maayo niya mahal balikyat at 15. Special na ninyo ensaymada. Kaya na kuam. Pisos kakuti biya anak oy. Tapos ro sila. Naghimo budbud. Dapat Ginoo ko. Dapat sila paron rin pag-ayo para mulan o patapot sa balik nila sa as in nakuti kayo no. Nya tagsiguro. Nya bulos ka. Ay nga ni kakuti hala mo kulit ko. Panday sa bikil din adto ko magyawi ko kabalo di ko dili ko bulus day kayo no. Magyawi mo. Upalit ko labi na ka ng mga kana bitaw mga Gagmay kayo kayo. bet ng mga pan. Pero sa man nga pago naman yung pan na sobra na mo ka brown. Mo di ay ya dito di sa kayo. Pago di mo duna. Hago boy. Masula po day anak no. So nya rest para sa 15 minutes again. Yap. Ginahinay ka dahil. Ha? Ano ha? Mabay kan ang nalay ka. Di pagtimbang na lang gimuhan. Ana. Dai pagtimbang dai ay nanito na ka? Edo. Nanito na ka? Wala pa. Ah, di na. Ah, nanito sa kay Okay, di mo pilit. Sakto. Since bake naman no. Ayaw ninyo gihugot og tuyo kag ganun. Sige. Okay. Pila may iti. Minus ra pagkadulan ni mo. kuha ka tuwa, okay na ba tuwa ga? Di pa? Ingana ra? Ko anak ko ala sa pala rin nakabuok. Oh. Amo lang gamay. 25 ato ah. Di lang tubo. May ring. Pwede kag mayo kidagan me. Nagdikhan kay may dito. Pila ka buok 6 no? Ah, hakura 9. Makalas siya. Wala evap. Wala evap. Pakuha ng plastic, pakuha plastic to. Ano na yung pwede sa gugul pa sa balay sa pag mo. Jaga ikaw dai ang tanong. Kana sa ayo pa sa anak. Pasiguro ba na ko? Tatlo ta. Tuluon ba na? Okay, one. Upat ko ni. 5. Anak. Anak. Di kami na po dili. Sutsap, yes. Napalit ko cook niya. Mangayo si mitod ko no katong stick o nga walay sulod. Apil po mo ngalan. O si Munyen. O uli upan. Guys, okay na yung pandesal no. Dari ato ang asay. Dali na ido. Basta gagman. Okay. Sa Reddit video. Kaya mo na jud mi ensaymada from Jolis. Imo na ni kuan. Bakery. Kaya mo na mi bakery. Mapakaini ako ko ano. Asa. Kapihan dai ka. Kay kami magud una nagawa ni ate. Kini imo ang tulod eh. May na man ako kay dili bungka. Laki na Ako ara pinalagna bro. mga habwa na ako. Is kanang gipang luto, mo pong bahin-bahino nagamuhang naluto. Mga pandesal na mo. Ilang form silang pandesal. No? Pero kilo-kilohon man gud na pareho ra ang timbang. Nya kana duha ra kay kauni. Ganun kan cute. Ipay na sila nanay pa sa lubong. Kabalo na kamubuhatan na ma. Na magbuhat ta? Dali naman day kayo no. Wait lang kag chocolate. Hindi akan nilas. Kuan di mo nabuhat. 1, 2, 3. Apat ra di ay. 5 to sa dayo. Kuno gid si madam mo ni. Si Mada bitaw na niyang ipalaman og kuan na ubi og kanang kana strawberry. Kayo. Ikaw mo ngayon ka. Kaya ba gagamain to kulit? Magpabukar makag tubig niya itong ko na to nimo katong murag kuan na. mo tong murang sibol nga. Nami. Ilaw ako gamay. Gamay. Gamay ra kuno sa kay diet siya. Ito ngayon.
Makaibaw na Diyos mama, maghimo na Diyos mama, magbikirinak. Di ta mamalit kay mo. Moon's Bakery. Oh, Monmons bikiri na ba kuno nya kuwang nalaman kay kang Minmin nalaman unsa kay kang Min. Candy. Oh. Dili, MMK, Mon, Min, KitKat. Naman si KitKat sa naman sa business ko si KitKat Bularan. MMK, Big Shop. Ay, o sa nang MMK. Tilaway sa kuan pa. Tilaway ag kuan pa. Ay lami aga nang binangkal lami binangkal pa? Ha? Binangkal. Ano man? Dilaw ta sa gamay strawberry. Ang kana na strawberry na ba? Meron. Donut jud. Asa inyong empanada? Wala pa yung empanada mi. Wala pa magluto ma. Mga Murag na sobraan siya kuan. Sugar? Ay, nagahi-gahi na. ang kay ganihara man na. Gani. Pero ka nang init jud siya humok. Kaya perfect ni. Amuan ra man ang gibuhat kay lahi-lahi ba may kuan grupo. Lima-lima ra ba may kada grupo. Kani siya kuan man sa kasoy. A few moments later. Sabado man ron niya. Kuan kanang wa koy klase. Di na lang kuno ning kuan kani kang analisa, kang isyong, kang aning. Dili may yabunay. Ay isabit ha, ingan na forma kay mga mo kuan ang katas ana. Magmotor de ka? Baklay. Okay. Kainomdom na ka? Isyong basta si isyong ug kang analisa isabay na lang na. Ang aning ng usa. Guys, magsuroy ko na ni guys, diya kaning duha deliver na ni. Sorry po ko guys kindi. Kay nanay nakadawat ron og kuan. Padung ako guys mag wa mami klase ron Sabado kay among maestra. Kuan kasalyahang kuya. So norita og kuan. Alamang mangga. Sila oh. Followers ni Flora Mibulana mo ni nakadaog sa katong 500 no. Uy, ikaw po ano po dito karon kadaog ang cellphone. Okay. Wala po tayo mangga. Dako ray gatuwa te. Sa nga flavor imo hate. Mango. Wala lagi ikaw niya kay mangga. Ah. Hi. Sa imo hada kay 5 na lang. Pila ganin ni te? 50. Na-slim na lagi ni si Tato lagi nag-jogging ka ta. Pila na yung mangga te? 100. Pen, abot siya yung mangga pen. Wa pagali ko ka. Larga guys. Nandito na nanghilo na ka? Petron ka, apil? Udi ano? At Nahulog lang ang kwarta lang. salamat Lai. Subok ka sa daling. Sa YouTube ta Lai ha. Lai sa YouTube ta Lai. Salamat ninyo. Bati ta guys. Ko guys kay nahurot kay daghang kazug mga namalit. Napay namalit. Oh, hurot oh. Jogging kuno sila. Okay, load te. Di tara good. Sa kasulod na mo knock. Nanti dili mo kuyog ha. Pa.
Dali dante. Oh. Bulusot kaya po dito. Di lagi gahapon galing uli dali siya. Wala. Di lagi na muli lagi na. Sus, promise muli lagi na. Asa mo magagi? Diri agi day. Diri agi mo kay di sa magagi dito. Diri dante oh. Oh, dali ah. Di ka mo kuyog nila ha kay mag-jogging to sila. Oh, pag-camping mo ha. So guys, ikan di ko na malitog. Kuhan guys, kay maghimumi og ice candy. Nahulog pag ang ice candy, kuwang ra. Okay, wala gi may klase ron kay among maestra lagi kanang ipalit po ko daning sugar kay kung magluto ko og kanang alamang hipon mo niyang ibutang para medyo mapula-pula bitaw atuhang kuan alamang niya kasaba flour may akong ibutang sa hang kuan guys sugar ang ice candy so atong flavor guys kuan gihapon mangga o buko pandan kay may ilang ganahan. So mag-display man ko yung nagkakuan Lunis. So garidi ra ko guys candy guys kay klase ko ugma Domingo. So magklase si ma'am kay among giapas ang oras nga mahuman migdali kay 18 days ang amuhang klase. So kuan pa may amo na klase pat pa ka adlaw. So guys, yan na guys galuto ko og ice candy wala ko ka video kay kuan. Nagi-jogging day sila sa Nicole ug si Cristel. So si Nicole ray magkuhanan ni putos. So duha ni sila guys kay kuman ma kuan higo sa kaldero. Magluto pa ko og pandan guys. Ano siyang greedy kay na ko klase ugma. Murag hap dira siguro may ugma kay Mother's Day man. So guys, grabe dyan ang kabisi guys kanang maglisod ko og kanang kuan og cellphone. Banggod kay content creator na lagi. Sige sila upload kay makakwarta lagi sa Facebook pero sa man ang busy makaso kay halos nga kuwang ra kasog oras. Ganiha nanuri ko kuan kay daghan magtawo ganiha guys dito sa amuhang purok. Nahurot to dajon. Agahang skin din nahurot. Gilamian sila daning hang mangga. Guys, ayan pang jogging guys. So, sen nagkatawa mo kay? Okay. Naglakaw mo good may papa nag-okay nga lang iba. Nya padulong ni dito sa dinliden kay palit may tubig. Unya kay nag-overtake man ko dudto sa mag-ina. Gumero gud ina na lalaki. Yan siya nga. Dong, sugod ka dong inigda ko nimo yan nakasiksi. Siya nga dili ko ay lucky man ka. Siya lucky man ka. Lucky di ay. Siya lucky di ay. Kaya yung tanaw kanimo nga siksi kuno ka. Di, tendo ko nagsiksi ba be?